So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gihapon ta. So karon mga goy, ari na pud ta sa Kainggit. Kainggit, so mao ni siya mga goy, public beach ni siya no. So part ra gyapon ni siya sa Tagbilaran. So ari ta dire, syempre kauban na tong pinalanggang asawa. So mga goy, tara, kuyugi mi. So as you can see mga goy, no, makita ninyo nga medyo lawom-lawom jud ilang hagdan ani mga goy. So hinahinay lang tagtikang, no, kay masipya tagtikang ani mga goy, automatic na tikangkang yung agi nato ani mga goy. Automatic na niguro kita ni gunit. Kay masipya ta ani dita ka pang gunit, siguradong sa ubos kita ni mapunit. So as you can see mga goy, no, tinaw kayo ang tubig, no, linaw kayo ang dagat. So naapod tayo nakita diri nga nangaligo pod, medyo sayo pa man sa buntag, so medyo gamay-gamay pang nangaligo. So ani taon-taon siguro, no, kay taog man ron. So expected na ni nga daghan yung maligo rong adlaw. This is our foods. As you can see, there is here, you can see pineapple, banana, sweet potato, then we have pig here. She wants to swim. So guys, the pig is eating now. Then the lion is eating too. Now let's eat banana. Kamote. We have the Sprite here. There's a boat there. Over there. So guys, na yung mga badyaw guys. Nangita ni sila kapangaluan na isa guys. Ano guys, magligo ni sila guys. So makita ninyo ron mga goy, so naay mga gagmay nga bangka, no. So mo siguro ni siya gitawag og kuan, kayaking, no. So mo ni sila, no, makita ninyo. So nindot kayo, no, nice kayo. So enjoy kay sila. Guys, nandun ko. Siya mga
layo o kag taman. So diri na lang sa Takutom mga goy. Salamat kay sa pag-uban namo. So manghinaot ko nga sa sunod na tong mga video na gihapon mo mag-uban gihapon automatic na kuyo gihapon ta mga goy. So diri na lang may kutob mga goy. So ayo kalimot sa pag-share, comments ug like aron pod nga mo daghan atong followers o subscriber nining atong channel. So diri na lang kutob o amping mo tanan. God bless.